Nindota na kuha ka nang i-vlog-vlog ba? Grabe, mga silingan mo po ng mga vlogger. Hurot mo tanig vlogger, ani. Ay, vlogger ba ka? Ate Migay, just follow. Grabe sa. Masin ako mag-vlogger na sa siguro ko. Kay maliman ka, magawas ko. Daghan na mo yun. Hi guys, na ako dali ron guys. Nagluto ko guys. Ya pag dali ko agin pag tanawa guys. Dako kay kuan guys kanang grabe taga ni makita puro lang guys. Sao magud po. Kay isa napod ka isa timigay kanang nag-away. Kay gisunod ko na iyang intro. Grabe. Saya manggod po sang oy kanang sa trabahoan manggod po oy kanang gamay ra kay sweldo niya napakay mga kauban nga siksik pa kayo sa kana imong amo mo nang usay kauna-una na lang biya jud ko push na lang jud ako ni akong pag-vlog Mas maayo dyan na mag-vlog na ako pag sweldo niya ako ray amo way magbuot nimo ganun sa kamo lihos walay magbuot akong oras wala na pero sa kay tips nga kanang dali kita masikat ba mo ang gusto mo gud ako mag-vlogger ko kanang masikat din ko ma-boom lay ba nga na ba para sa tong bata gud mamerkado ka tanang nag swimsuit ay ibanta ako antay kanang violation din na sa mita ibanta na pwede di ay pwede naman gud pwede ra oy sa YouTube man siguro daghang kigbawal kabanti ka tong bata nga first vlog pa lang niya ha kuan ba na istoryahan ko ana follow ko niyo guys ayaw mo pag-comment dila mga unsa ta yung gikon mas nindot man gud na kana bitaw mag-content ka kana murag normal lang gid siya ba normal lang kanang nature natural ra kaayo tong bayot grabe believe ko tong bayot ng bata nga ningo follow ko niyo guys ayaw mo pag-bash-bash na ako ha support tari ko bansay kasi believe ko ni grabe jud grabe nakakuha sa 6 million dayon nga karon kay 23 million grabe buta bilibo lagi buta gusto ko inato pero posible asa de di mga ka na magumusulod ka og vlog kinahanglan prosigido jud ka pero nagisulti si dambing nako nga tips daw pala dali masikat uyabon ko no tong kanang vlogger nga sikat kanang 1 in followers ko no okay kung imo tong giyab masikat sa kuno kag-apil natural kay yung followers musunod naman sa nimo mo gani makuha na nimo masikat-sikat na ka buwagan na dayon kuno ng vlogger atong uyabon ito kuno Mr. Agan ay oo wala pa dito iyab wala ayo to iyab ay di man dida to ingon siya 25 kuno pero lisura sa tuon 25 ba man tong 50 anyos pero okay ra kay ato suwayan ko to kay para lang makuan ko ba mga suway na ko lantaw na to 15 sugto ay lakaw dira ay wala ka lakaw dira ay puli po lang gud sulay na to 15 sugto na tondo ay nalapagwan gud ako naka-idea ato niya pangita laglain dito vlogger nga sikat sige na wala diri nara nawag akong uyab lakaw sa ko ato sa nako lulab sa kasang sa noon ni uyab ayun pa ko nakuha siya uyab ari nang ba lingkod ko eh ouch. A few minutes later. Kanindot sa init ay. Kapihat, isaw, kainit man. Man hadlok init. Oleg kay Alangan kay ako nga puti. Muputi ra gihapon dili mo lagom. Sana all. Yang kaning ubang lagom bisag lagom na gani. Ala, hadlok man yung maitom. dongdong ka. Ay wa man, naigo ka. Wala eh. Nakalihar gamay. Nisulti ako sa tinud bang wala din ang mga lagom yun. Madok sila magpainit kay malagom ko na sila. Mao gani. Di na lang magpainit kay malagom og samot. Ikaw kuno be. May ma'am ka puti ka kay umainitan ka mo puwa ra. Umay mulagom gani gamay kan tsansa kaming mga lagom. Mulagom ig samot. Bilang maklaro kay lagom idaan. O lagi, sige na. Sige ni- ni mo. Dali. Landong. Mao lagi ning mga lagom lagi. Ganahan mo palandong. Init gani kay no. Naunsa may taon ko ay. Di ba? Uy, Jisa, na ako i-chika ni mo ba? Mabaning ari bitaw ko ni mo kay... Sus, ang taon, Jisa. Ako gini-isulti ni mo kay maluoy ko ni mo. Isip ko sa kanang kaila. Yan ako gusto nga kanang madugay-dugay ni ba? Kay ika may luoy kayo, good. Unsa man nga ako maluoy murag bati jud na ba kay maluoy ka na ako unsa man ba? Hili. Ari ka. Ang imong uyab. Oh, Nakita na ko nga naay kadit-dit na ikakis-kis. Nagkis-kis sila, nagdugod-bukod sila, nagtuyok-tuyok ka na, bukurakor! Nagdakpanay silang ilong. Ha? Wala, manong istorya na ko nini mo, kay ikaw may luoy kayo. Tawa ka ron. Ayaw, palabi sa mong gibati, Jisa, kay...
Ang importante karon natibaw. Salamat kayo sa iyo. Nasakitan ko pero Bumawag-wagan. Pinoodyan, nabuhatan ni Alexander. Sakit kayo. Dili oy. Katubang katong nakadit-dit mo dito last ba katong nag-holding hands pod mo ba? Ha nga ning promise katong giingon nimo nako ba nga he is the one na finally found na. The search is over na. Sakit ako na nabuhat man to ni Albert. Sakit kayo. Ganun ibuhat to ni Albert. Dili oy. Manggod katubang nagpromisay na mo katong gitabi nimo nako ba nga Sama kanang- eh. na murag nagtigom na kuno mo para sa inyong kami nga kanang basta may anak guro basta na kami gitiguman wala lang gingon nimo kana gurong basta special occasion kuno nya gikilig gani kana ako gikilig kana ako gikilig gani ka istorya nako ato oh. Gila ka ba ng stroke? Nasakitan ko. Grabe. Ganun nabuhat to ni Vincent. Sakit kayo gibuhat ni Vincent. Dili manggod. Katubang ingon ka nga mao nagipakaslan nimo. Sama na, oy. Katubang ingon ka nga mao nagipasaryo ako pakaslan. Kaslan. He is the one na in town. Ha? Ingon ka nga. Mao na gini nga ako ang mapaanak ko ani niya. Magpaliwat ko. Og 12 ka buok. Sa atin. Kato ba? Gago. To. Kato. Kato kung ingon ka nga karong dito iga magpakasal na jud mo. Ay! Si Gabriel! Ayun ka, Gabriel! Dili si Gabriel barok. Ay, dili si Gabriel. Sa man dili man na maon taon. Uy, Pili si Gabriel? Kisama? Oh, kisa, oy! uy. Katong ingon ni Bong nga naisakyan ng daghan. Ha? Nga bisan ko nagsasakyan magjugjug mo ba? Nya, ingon ka nga. Mao na gini nga ako ang paamahan nun sa akong mga anak. Oh. Ha? Kuan ba? Katubang giingon nimo nga anak ka ninyo ba manganak mo og 12 ka buok. 12 ka buok ba? Naunsa man yung taong kay Si John! oh kana. Jan! Iya kana mo ni nakita. Nabuhat mo ito na John! Pagkisakit na sa akong lugan! Nisalig ko niya! Amin ako kakuna! Pandagan, David! David! Ako siya din niya siya kinamang kitaglain! Kaya ako lang ulit yung pinakagwapa! Sana all. Sakit kaya yung ibuhat yun ang ibinawangan ko niya! Sa may kuwang na ako! Agay, ano ka? Ngano ka? Hilak-hilak pa ka. Hilak-hilak pa ni mo perte mo na mo naghanang laki. May jud nimo. May kumoto na imong naong di lubong ring buhi. Sige hilak-hilak. Uy, jurikat kang dako may magsiga hilak-hilak. Kami hilaka ni mana perte mo na mong daghanang laki. Agay. Ari nagaguhago ako direk ari kay concern ko nimo. Perte din imong daghanang laki. May kumoto lagi. Hilak na. Ano ka? Oh, hilak-hilak. Kumoto ko naong nimo. Dili ko hilak ko! Kinabuhi oy. I-focus ko na ko tayo mga katungan ka. Ito mo nga, busik ka buok. Agad ka busik ka buok. Kasi kanay pangalan sa istorya. Jan, si Jan na na ko yung mga anak. Oh, kana! Sus, may laki-laki. Sakit. Okay. Focus na. Ay, pwede na si Dungan ta. Si Jan, oo. Kana! Oh. Ano mga ka? Focus at ika. Focus ako, eh. Ay, kay Padolpe, ano na. Nako lang sa akin. Nagkuhan ka. Ni-atras din na. Nag-alala ko. Curious ka to no? Oo. Tantaw na yan, sige. Rolling, action.